Kini ako probably mga bahay na sa kong amahan nga guwang na taon ba pero ambos si pata ring amahan na. Kani adto ko sa batanon pa ni siya grabe kay kadagang chicks. Naay Wing, naay Gina, naay Ilmia, o naapay Juicy, basta ubay-ubay yun. Nya karon nga, di guwang. Sipat gyapon. Pero aron niyo masabta ng sugilano, no? Naniwaw na ko pagsugod ng istorya ay. Mga higala, ani ay istorya, mga kalaay, atong isaligway, sa atong dugan, kini makahupay, istoryang putol-putol, pulos-putol. Prenonoys! Sa laod nakita ko naglutaw barkong putol, iyang panghaw putol ug ang aso putol-putol, iguroy sa sampang putol ang timunil putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol, siya ay misakay sa sakayan niyang putol, ang iyang gidala ang pasul niya nga putol, ang iyang girumbo ay laing antulaing putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol. O higala, ato magpadayunon, kining istorya, inyo mapaminaon, kung buot mo, ato lang padayunon, istoryang pulos putol, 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 ang pasul nga putol, putol, usab iyang taga, isdang putol ang nakuha sa putol nga suba, ang isda nga putol, gisagbay sa tulaing putol, gitangag sa iring putol, ang isda nga putol, gigukod sa batang putol, ang iring nga putol, bisiklitang putol, ang gisakyan sa batang putol, gisakpan sa batang putol, ang iring nga putol, nagkuhag kutsilyong putol, o giputol putol, o higala, inyo bang paminaon, ang istorya, inyo bang mamayti-on, kung buot mo, ato laning tapos, o kiling sugilanon, pulos, putol, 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 ay stilan, ay kutasan ng kanta pa rin noon, ay tabar, ay, ala, Ay, naglili! ay, niliyok na sana kong amahan nga, bida, malulutan, por bida, nag-ninja moves na sanding kanahang dako ay, tay, gawas niya, tay! Tay, sakpa na tika, tay! Ako dahil na eh! Ako dahil na! Pagkakidot mo yan mo, ako dahil niya, dali ka rin! Padakop, tinuo ka, maray ibo, madugay, tay, mapriso, tika, naon niya! Naunsa ka tayo, oy, sige mo ng taon kasi mo pinaninja. Ninja mo, sige ka no, sakpa na ka sa ato mga silingan, naunsa ka. Ulo, nanguha naman ko bayabas do eh! Ati mo nga na rin, bayabas, hindi na buwak. Oh. Unsa man? Dito mo, kat-kat ko kaya nangitla kong naabay bunga noon sa bungo ni mo eh. Bugo. Kaya naibapak ko do, no? Dili ron di bunga. Ngano ko tamo, kat-kat mo ko, kabright na ko ha. Ato lang ko kat-kat sa to. O niya, kay naade tayo santol, wakman. Sa atong silingan. Pida, sali mo sa atong silingan, but lang ni mo tay. Pida, gita yung kaglusuta. Undangan na na mo, sige, pamuso ng mga silingan na to din mga nindot kay tayo. Unsam ka, oy. Pubida ni, may walagi ko mamusulong na unsa nanguha na O kong niya, ano bayabas. syagit-syagit. Mga silingan na to, maninggi, tungod di mo. Unsang rap, kanarbag yung mga babae nga mga 60 pa kayo, mga DC pa. Ay, da sukot kayo na kawa tagag bayabas. Hilom na tayo, eh. Kidot yung kada. Naunsa mo, oy, nasaba naman sad mo. Tatay, ninja moves na sad. Ay, naunsa man taon ng imong amahan dong, oy. Paminaw ko na sa batanon pa na, butakal, gud kay na. Ay, sus. Kay bao pala kay. Ang mga tagak, iyahang sawun tanan. Babae anak ka ni Adto, kada uli sa biyahe ni Bayaw. Ay, gani, kinakaagwan tapos nanay ni mo anak niya, no? Ay, diha naman to siya pag, diha to siya mikalma, sila sa nanay, kay katong akong nanay, god, kuhan man to, mangingihaw man to kani Adto sa Luriga. Oo. Sus, pabuang-buang siyang nanay, Usar na siya,
Nya, mao man lagi gihapon. Murag butakal man gihapon sa mga babae bisag tiguwang na. Mao lagi. Wa man sa bitaw na siya mausab. Ang. Pastilan wa na sa nanay pod. Ay, dong, pastilan dong. Unsaon naman lang intaw ng amahan ni mo, uy. Ay, sagdilan de. Sabtan na sa tatay po taon. Saon nga, inana mo yung taon na siya. Sagdilan na siya. Gamay lang nabilin ang mga adlaw sa iyang kinabuhi. Hindi sa kalibutan. Ato na lang sabton. Bisan saon akong istorya akong amahan, ipalapos lang yun niya spikas dunggan, bida. Gisihan lang ko, unya. Ay, abot na gitahon ko sa bahay. Kakapuy, ay, pahuway sa ko. Unya na ko mukhaon. Ay, Ah, alo, uy. spingkay mo to. Kano ka? Day! Day, doon ka? Ha? Ay, dong, naana di ka? Oh, naunsa ka na kadungog ba ko din singgit ka gamay? Ngano ka? Ay, hawa, uy. Unsa man, mukhaon na ka? Unya na, pahuway sa ko. Kay kapoy ko gikas trabaho. Porbida, oy. Mapipag-abot ako din eh. Pahuway sa ko kanina sa kwarto na eh. Ha? Kaluto ng kagsudan na itong kanon. Uwa pa. Unsa may ako luto, uy. Ay, ka di bahala diya. Kung doon sa'yo nasrip. Sige na, pahuway sa ko kanina, ha? Sige, sige, dong. Ay, ahak yun anong tayteriyo. Uy, manghapak maniglupot. Nalimot tingin ng tiguwang ang asawa ko sa iyang anak. From the candy Ang waragod, oh. Ahak ka ining tatay teriyo, eh. Nagtanaw-tanaw na sa among mga silingan sa tapad ay pang chicks cute kining tiguwanga, eh. Sunod, oh, basta manghapak ning usap sa akong lubot, sagpaon ko gini. Bahala ka ng tiguwanga ka. Ay, salamat. Nakahuman na gitawang kog luto sa duha ka putahe. Ay, hala! Hala, uy, pam di ko makalungag. Pagka-catered. Eh, kadiyot magluag kong dali-dali, be. Ay, ay! Lagi hapang sa akong lubot. Ngita ginitang paros, be. Ikaw ba? Ah! Ay, ay! Basta sa kasaran, ha? Wala siya kay pili, ha? Lungti? Sakita sa mga apit. Sorry. Pao, pananaw ko igos yung sampalong Sorry, mo. dong. Sorry, dong. Suga sino ng paros na eh. Kapaw mo magpananaw. Sorry na lagi, dong. Abi man ko na kung si Tatay Teriyo ning nanghapag sa kong lupot. Ha? Sa buto eh, pasabot ha? Magsige magudag panghapag sa akong lupot. Mao nang maglagot ko. Karon wa naman ko kaagwanta mo nang gilaparo na ako. Pero, uy, sayop ko. Ikaw man di ay. Sige na paghapas tatay sa mong lubot. Mulang, mabito naglagot na kay ko. Sorry ka, ayod dong ha. Okay, Rene. Sige lang. Sulti ko na tayo teriyo. Ay, saan mo binuwa nga? ang unsa man do? Unsa man doy. Magyapag ang lubot sa asawa tay. Kaya nagyapil, uy. Anay labot, imo nang magad. Ay, naunsa biya kalungke. Ego na biya ko misunod nimo. Oh, Kay Pipi makita nga muhapak sa lubot sa imong asawa. Unya okay ra. Mom, sunod lang sa go. yung ipagsunod doon sa mga taon kang ano mo sunod man kang di man ikay ba na ako man. O ngano na, aderas balaod nga ang bana pwedeng muhapak sa lubot sa imong asawa. Di ay. Bidas sa nimo ay na Kinto unsa. sa di mo tayo, naunsa man ka. Bida, sus. Oo. Kung sabuti mo. Muhapak bang kani ko sa imong lubot? Bebe, hapak ko, bebe. Saba di ay, hapak ko Bebe, lubot, lubot, Saba lubot. di tayo, lubot, lubot. Lubot ba? Saba di tayo, oy! Usay makaingon ko sa akong amahan nga wa pa taon gani siya nga taon kay murag nawa man taon murag dibalik pagkabata ambot wa ko kasabot murag nagkaway buot badlungo na kayo unya Ayo! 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 May tao! Wa! Wa! Lagi! May tao! Wa tawo! Sambiya ka, unggoy ka. Wa lagi! Unggoy ba ka? Kung gusto mong mata, sungago tanong ka diha. Asa man diya ka? Dakos maboy, bubaw ko na bubaw, bayabas. Nguha kong bunga. Aw naaraman na ka diya. Gaya kong hinog me. Hinog boy. Unsay ko ka? Klaro ano? Naido ka buhok ngayon mong gisipitan. O gapungpong. Hinog mo na kay. Nasinaw man.
Asa ba, asa ba? Ano natin mo tubang ano? Ay, hanggaw, di ba na bunga? Hinog mo na kayo ng sinaw man. Ilog na. Ako nang itlog buang Ba, ang bungot ito na tidor. Wa kay kuha nung. Wow, Abi na ko nakakuha kada kay nagsipit mo kag duha ka buok ka gilumpo nga hinog. Dili man dayo to bayabas. itlog to na ko eh. Hanggaw. Itlog na ito. Pumpo man gud. Pero hibong ko na. Ngano man. Gamay man ko na usa dako. Kanahan biya ni mo. Sa pagtuon mo ni ako itlog ha, kaloha. Aw, dili din nakaluha. Ilog na. Sabay tuyo ni mo. Ay, mo ni ang bahay ni Pinky sa good suday. Mo ni. Asawa na sa ako kanak. Ngano man tra. Nay. Sila na nang sakay taksi. Day, usa ting yatod sa lingita nimo. Ay da, nag-deliver sa akong gi-order para butanganan sa sapatos. Anay ka na ay. Ah, abi nang ko unsay tuyo ato na. What's the matter? What's the matter? Kis puti sa ko gamahan nga malulutan. in the blue. Sus gini ako nimo tay. Aduk kog buka ko na imong karsunis taon. Magialang pariliana tay, murag paong gyud na. Way angay. Insert pa. Ako yawag long isle mo. Dako pa kay kwilyo. Whitlock pa yun. Porbida. Pwede na nimo ipamugsay tay. Way angay, be. Huwag ito, nag-anan nimo tayo eh. Ah. Yun na, asam ka ha? Asang lakaw ro nimo, asa ka pa dong, murag, mandung magkag baili og gapuhay. Ato kay La Juicy, no? Mag-una. Hapit sa kong lagod na. Mag-una na. Ganang iba mo kapilming buang ka. Gamay ka ni Ida. Anay nanawag niya, no? Juicy ang ni-appear. Oto sa kanahana ka, bayana ka na. Atay! Atay! Ay, wa ka kay baw, no? Nga karon paghata ka. Financial assistance mga senior. Aw, gawa to sa Ilmiaron, ha? Oh, ilisip. Atag mo na! O, puti ka! Undang nang kuno, nawaron. Kay Bao, das Juicy. Wala siya ilmiya. Permintim na siya. Tay, sorry, tay. Baga ko na niyo! Saban, ha? Ano mo di puti ka? Of course! Ay, lang kay baw nga badugay kung uli ron, ha? Kay na ko'y hit ron, ha? Nya mo dit sumiron sa mabugnang dapit. Babae. Huwag ka ba? Ay, sige, baka na tayo bugnong. O someday, nahagot sa diya na buhay, buwagan ka. May kamalain. Nabuhi pa rin ang imo. Saba niya tayo, ay. Kita ka. Sige do, aris ako do, ha? Excuse me ninyo, guys. Itus me pa. Ay, Ano ka? maita. Ano ka? Kanang imong amahan ba, murag hambugiro gihapon kaayo, no? Murag gusto gyud niyang ipalutaw nga daghan pa gihapon mga babae nga maibog niya. Ay, lungki, paliti sa dagsamit imong amahan, uy. Naunsa man tayo. Usa na ka parador tawag sa amin taon nga na siya kwarto day. Aw, palitik ang tsuhos, ha? Basig gubaon na na yung antipara, di na makaklaro. Kaya tanaw ra ba na ako na yung antipara, no? Murag gitaya na. Sapa niya, unsa. Hoy, lungki, kung dili gani ka kadisiplina ng imong amahan, bisag uwahin na unya ang tanan, kami ra bang mga babae makagaba ra ba mi? Oh, hindi pingkay. Nakasabot ko sa akong asawa nga may kalagot siya sa akong amahan taon. Kay unsaon, kining akong amahan, apilon mo siya kabuang sa ding akong asawa. Kay nagsalig lagi taon nga tiguang na. Mahadlok tang mga saba, kay basig dibdibo nun sa unya niya, kung sa hitabo niya. Oo nga, amo lang yung ipasagdan. Unya. Hello? Ang ano ka? Unsa? Nga naman ta? Si Tatay Teryo. Ano, alias Presinto? Uy, nga naman! Yati, liluan, hinuon. Sige. Nako pa ingon niya. Sige, bye. Dong, isa to na nawag, uy. Pulis mo today. Nako nos Presintos tatay. Gireklamo ko doon. Unsa nga naman? Nanguutog lubos. Na, mauna na, wa na, niresulta na, gigabaan na. Day!
Gida sa presinto ang akong mahal kay gireklamo lagi sa kababae kay gikumot kuno yang lubot. Mao to ang among giadto. Kay kami lang nangayo tag pasaylo taon ba. Pero pag abutan mo dito sa presinto, O maayo kay naa ka, Sir Pulis. Ako gining ikihang tigwa nga kay bastos kayo ni. Oh, kinsa man eh. Kini siya, Sir Mr. Investigador. Kini. Oh, kinis... Uy! Ay, hala. Ikaw man to dito sa bahay, no? Nga nangayo og bungas biyabas. Uy! Ikaw, saan kung kat ka sa bayabas nung nasinaw kayong itlog? Oo, ako to. Pastila. Pulis na ka, do. Abi na kong tag-deliver ka. Sideline to na ko, sir. Di op mo ko to na ko. Mao nga mi sideline kong deliver. Tempa. Sa may but ipasabot ani, kaila mo. Basig masya ko akong reklamo, ha? Misis, o sa merklamo ni mo ani. tay, Uy, tay. Nak! Kadiya, sir, ha? Na akong anak, sir. Kadiya lang. Ako ning amahan, ma'am. Unsa day problema, ma'am? Bastos kaning amahan ni Modo. Gikumot ako lubot. Unsay ikoot, unsa? Unsay ikoot, unsa? Taka ng kaoy. Igo ko naman itong hapak. Dagpi ba? Oy, ayan na lang kong ilarado. Kay lahi ang dagpi ug hapa kaysa gikumot. Ma'am, kaning pasayloan taon niya kung mahal taon na. Ay, total, igo naman ka kang hikumot sa imong lubot taon. O man tingali mo mabdosa na, ma'am, kung kumuton ra imong lubot, diba? Oo. Ikaw ra bitong gikumot ang akong lubot. Pero naapil man ang kumot ha sa dili lubot. Ha? Ang unsa bang apil taon kumot, ma'am? Ang silingan sa lubot. Oh, patay. Basta kay ikiha ko ni siya. Basta dili niya patubago ng iyang gibuhat ako. Ikiha ko gida siya. Unsa man panubaga taon na nang buti mo ipasabot nang. Nga pakaslan ko niya. Patay! Nga tay, unsa ni mo ani ha? Mao dito mo giingon nga mabugnaw dapit ha? Bugnaw gid kayo. Bida gid mo tay, ha? Wa ko may bawang ka nang imong binustusan sekretary na sa kapitan. Mao day nga tigre taon kayo, ha? Tigrilis des kwarta taon ninyo sa financial assistant ninyo, ha? Nana. Wa ko klaro doon. Og siya begud to. Bida sa nang istorya haway klaro tay. Pero ang lubot klaro kay nimo. Oh, lubot man Buti mo tay. Unya sa ron ni mo ani, ikiham gyud ka basta di ka mandubag siya gibuhat, ha? Mingo man siya nga kinahanglan imo siya pakaslan. Unsaon nimo be? Ay, dili ko. Unya mapriso ka. Oh, bala na. Tay teryo. Mao ni ako problema ron kay botoy. Saon ni akong umahan. Mapriso ka ni siya nga tiguwang na ni siya. Unya mahadlok sa taon ko nga makagawas ni siya taon ba kay basig maulig ya po'y buhaton. Talabaras o na kaning amahan na taon. Kung saan pasagdal din ako mapriso? Maluoy sa ko kay mahan ko din ako. Bi ko do, tabagi ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon, mabinati pres, lungki. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw, Gulyat. Si Dudong Lungki. Lungki. Mm, Ano kaya yung dis lung- siya nga no, lungki? O Lungki. Pero tarong kay di siya mulakaw, Ate Pres. Dili lungki. Dili na siya Lungki. Ang iyang problema, Ate Pres, do, ang iyang amahan taon, ba, kanang luoy kaayo. Dili, luoy, kanang maldito, yung kayo, kay... Sipat, sipat. in amahan Grabe na. kay Ate Pres, oh. Sige panghapak lubot, sige pamuso, mao ni. Oh? Oh, nataymingan karon Ate Pres, nga ang katutig release sa assistant sa mga senior citizen, gihapak yan lubot, wa siguro to si Kayla, gikumot gyud, gikumot. Reklamo taon tong babae kay naapil magkumot ang dili ta kumutonon. Ang silingan sa lubot. Ang silingan sa lubot, hapiuron man tato, di to kumutod. Oh? Sus! Karon porting laguta, ikiha siya, og di siya madubag, og di siya mapakasal. Nya, ingon sa Daga diyan. ay byuda. Oh. Ingon sa diya tatay nga, di ko kasal, bahala na. Uy. Bahala na mapriso. Choosy ang Unsaon ko tatay, na di. no?
Surti, bata-bata para ba to? Niya, tatay, guwang tao ni. Nya, namili pa. Numili pa, utsaon ko nun niya. Abam, utsabi, dapat tayo babasa niya, abam. Kanang mga klasis ti guwang ang mga inana, abam. Kung ari ka rin sa panultihon, Kapitulo 23, versikulo 9. Ayaw pag-usik ug panahon pagpakigsulti sa usa ka buang-buang kay wala kinibili alang kaniya. Ano ba? Pasaylo ako ha, Goliath, sa akong mga tigpaminaw karon nga naglito ko og pulong nga buang-buang tungod kay nga ato bang gisgutan dire ang iyang amahan. Pasaylo alamang ako sa naminaw karon kay ang punto nako is kanang ang imong pagpahimang do permi o pagbadlong permi sa imong papa murag dili mo gumusud sa iyang galamhan kay murag kinaiya namang gud niya Goliath. Mao lagi. Pa, sa batanon pa siya, ana dili. Ay, Karon daghan kay babae at pres, batanon pa. di ay. Klase-klase. Time sa Kuan naghisgot Na ka. sideline lang niya, upat go, Josie, Ha? Gina, Wing, Wing, Ilmia. Hoy! Sideline na. Sadlay sa Sa gada sa kuan? Sa nagdaan, buhi ha? pa siya ng nursing. Hoy, patay mo! Sa buhi pa sa nursing, agad ang muapas siya dito, nga pukawon siya. Sa nagdaan na, Goliath, tili kita tagiya sa suwat, sa nagdaan sa suwat, sa nagdaan sa drama. Paita! Grabe. Kanang adto siya, purti kong giaway itong nursing itong babae nga. Mo ba? Gipukaw siya. Di po ka? Unsa man pa? Wai. Unsa ba? Isulti diri pa si kano. Ngano man Dili natin doon, oy. Aga katong namukaw. Kaila ko dili. Kaila ka, dahan. Ay, nakakuan ako, naka-G na ko. Tinuod na. Tinuod na. Tinuod na, Goliath. Tinuod, ay. Abi na kong isyo lang ba? Tinuod ka natin, Pres. Mao ba? Gibugno itong nursing. Numo ba? Ano yung sigaw kung pukaw, ginising ka kare. Ano namukaw man? Naituyo. Naituyo, Balik ta. Pads. Okay, balik ta. Balik na. Yeah. Goliath, sa ako nang giingon, ang iyang siging pagpahimang do siyang papa, di man murag gumutop siyang galamhan. Di, bitaw? Pero, kung maingon kang himabay ni siyang amaong amahan, nga na'y balibad siya, nga na may babae nga ni Mauna. Nga naman, Nalipog namili. ko. Iya tingali, iya kini kanang og sa panultiyon pabitaw sa Ay, buong kanang sipat lang yun. Sa inyo ang lugar ba? Unsa man? gitawag na sa buong lugar og Bilyako. Bilyako. Oh, Dili, Belmo ko. Dili. Dili Bilyako ka na bang si Awan. Si Awan. Bugal- Nabitay ana, tiguang, basta mga tiguang na, nakoy na ko na nga, mangikap og paa, pislito ng Pasiyaw lang paa. iya, Oo. pasiyaw lang Dua bitaw. ba, no? Ano niya, tiguang naman niya. Maglagot na ka usahay, pero imo na lang ingnon nga, ay, tiguang na bitaw na. Murag- Wag Tiguang na lang bitaw. natutag doon. Dili sad man tawag nimo sa English sa tipresong malnerism, dili sad. Dili gid kabaw. Dili, Amot iya, lang man ni-receive. Di man ni-receive mo. Oy, kay dili man gyud ko ang makita gali siya lubot Oo. nga. Ana, Nindot gid kayo. iya. Kumutol gid. Mo lagi kaya sa ako nang sa ako na nadungog nimo Goliath nga murag nahapit, murag nalahap pagkahikap ang sampot. Oh, nasaylongan. Lapil ang silingan. Oh, na yung silingan. Karon, ug mao iyang tuyo, ngano di man siya mga sawa nga na may mahagad niya. Ang Bitaw, iyang no? ang iyang kabilyako lang yun ng iya. Ha? Ay, pagka, Oh. kuha lang yun. Sipat lang yun ito. Ang mahitabo na lang ani Goliath nga kanang naang unsay nga niong dawato na lang na nila unya og magpalitag magpabuyag ipatawag dito barangay awadto na pod ipatawag usab awadto na po ko usab Para makasabutan ng taga-barangay ngayon ana Oh, na barangay. tatay. Kaya kinaiya niya ba? Kaya kinaiya. apan kung ari ka Kanya kadang sige pamuso niya bam, mga kat-kat gyud dito sa bayabasan nila unsaon na. murag apel din siya pagkabilyako siguro Grabe kayo Pres. Kahanggaw yun. oh pero Makalagot Pero, mo, makatawa ka ba? Ano Pero- ina ni kinaiya sa tiguang? pero ako pag imagine ni Goliath no kanaya pangidaron karon ligon pa siya panglihok pangtuhod tungod kay mukat-kat pagbayabas Ligon pa kayo. Oh, ligon pa. Ang ako lang, no, kung ari ka sa biblical, kung ari ka sa espirituhanong pagkasulti, iapilan siya pag-ampo, unya kanang lungke, kanang iampo lang ng Senyor San Jose, kay si Senyor San Jose, mao may model sa tanang mga amahan. Inong ta mga hamtong, kay hamtong naman siya nga nataw si Jesus og nakiguoban siya ni Santa Maria ampo lang na siya dito kay usa man na si sa Saint Joseph nga tawag og most obedient father. Mao ba? Oh ana lang Og ako ngutan ako bam sa imong pangidaron karon
Makuan ka po, maibog pa ba kag mga inana ba, Maibog, mga lalaki? Maibog is bambina, uy. Ha? Maibog. Pagdrama na to gabi. Dahat ito na sa nawa. pura, Pagdrama kuya. ninyo gabi, doon na sa man. Pagdrama ba? Dili Ngano bodyguard, lagi? dili Ngano, security guard. Sa man. Giing nang ko taga duha ka buk taga kasaon nga maghuwat me. Eh! Unya kay kusog ba kayong uwan wa man ko kagawa sa stage. Kapriso ko dito. Larga na lang barko. Kabay di iambak sa barko. Salamat pag unaga dito lumanon. Good ako ang paso.